is sili with salt and santol. I don't know what is English of this kind of thing. Hoy! Hoy! Kuya mo na ko. Yo, what's up? It's me back with another vlog mga kaibigan. No, kung bago pa ka sa akong channel mga amigo, please subscribe and hit the notification bell para very nice and effective. So, atong buhaton karon mga amigo. Usa ta magbuhat sa atong buhaton mga amigo. Paki-share sa atong channel mga amigo. I-share sa inyong silingan mga amigo ninyo or sa imong uyab nga mag-subscribe sa akong channel mag-subscribe sa akong channel para nice. So karon mga amigo, wala mo koy lingaw sa balay mga amigo no. Ubanon ta mo. Kung adto karon mga amigo kaya umadto karon mga amigo dito sa akong amigo nga si Ronnie Lady o ang angga niya mga amigo is ramram mga amigo. Mangayo tag santol ito mga amigo no kay nagdala na tag asin, kutsilyo ug sili. So let's find out kung unsay atong maabutan dito kay katong nanguha mig santol dito mga amigo. Wa mi kaon okay, mi tarong kaon kay kamera mo ikuha kay wala may mga equipment. Ganina ra sila tay? Ganina. Buntag pa sila di ay. Kaya nga ako ging na ubanta ko. Tay may og santol tay. Boy ang nakakuha na ni boy. Si Ramram boy, ako to akong amigo boy, akong mga amigo boy, namukot sila isda boy. Dito sa Lugayan boy katong nag-vlog me dito. Last month ba to o last tung niagi pa nga bulan mga amigo, nag-vlog dito mga amigo nang lang mga santol mga amigo. Napakalupet. Woo! Sana mga amigo kuha na to. Sayang wala si Ramram. Woo! Santol na rin mga amigo, makabot ra. Pero hilaw pa noon, pero mamili tag mga hinog. Para nice. Kaya ako nakuha boy, is pulak ra na boy, kan dili bitaw siya ingon nga tinuyuan bitaw nga kuhit, nahulog ra siya o wala lang nila na tagad, so ato siyang tilawan. Muha pa tayo katong puro nga santol. Katong gikan yun, kanang kita dyan kakuha. Kay, dili po ta kasaka kay mga amigo, kanang siya lampi. Ang sili na nga hug. So mga amigo,
Nakaon ako, wala ako kabalo pila tong nakaon mga amigo. Pulak to mga amigo, nagdugit og usa pero kare ako nakapungpong. Na kay silpon? Naramram? Ha? Eh! Sa kaon ni nila. Dugiton ra. Manggo ko dalang pinig. Manggo ko dalang pinig. Manggo ko dalang pinig. Ha?
So itong kanuron mga amigo, itong ingredients is sili with salt and santol. I don't know what is English of this kind of thing. Hoy! Hoy! Kuya, wala ko. Yabak. Hey! Kuya. Hoy! Wala na ko. Sa mukha ito yan, nag-vlog tag. Na. So, ang tay! Sigsamok-samok sa kong vlog. First, all need to do is cut the santol para sa baw. Tam! Sige, sinamok. Kala, uban na sa malag. Di uban tali, di uban taba sa amo kay karon na. Se. Mukha ni ituya eh. Di madakatarog. Oh. Pe. Sus na. Kau balik di. Eh, dali. Na. Samok itu ya.